Doon ay daghang matang sa kasayuran. Doon ay kasayuran pinadailang. Dali ra kay mahibawan. Doon ay kasayuran gitaguan. Ginumluman. Ang ayang kuy-kuyon sa katawan. Mauna ni ang kasayurang kinuy-kuyan. Perting tiyabaw ni suspended Mayor Mike Rama. Gibalikono ang iyang mga polisiya ni acting Cebu City Mayor Raymond Garcia. Wa no'y bisan gamay na lang kaikog niya nga unta buhi pa man kuno siya. Ni-insister sab si suspended Mayor Mike Rama nga ngayon kunong ipatigbabaw ni acting Mayor Raymond Garcia ang iyang nasugdan nga mga polisiya o mga programa kay siya man kuno duly elected mayor ining syudara. Na acting mayor si Raymond Garcia pero vice mayor man na ang mandato niya. Siya man gid tinuod nga mayor nindakbayan ta. Na si suspended Mayor Mike Rama dunay dako kaayo nga sorpresa. Sigon sa mga higala niyang abogado o abogada, ang balaod ni pabor ni Raymond Garcia. Kaya balaod ay kuno para sa acting mayor, wa maglakip, wa maghisgot o pagdili sa bisan unsa. Mahimo niyang balihon, mahimo niyang usbon ang mga programa sa suspended mayor nga gipulihan niya. Pero ang samang balaod nag-specify o kasuguan nga ang mga gihimo sa acting mayor dili kahilabtan kung ang suspended mayor mabalik na sa katungdanan. So ang pagdili, si Mike Rama mo igididaan. Dili si Raymond Garcia, wa siya gihigpitan. So mahimo ra gyud ni Raymond Garcia nga laslason ang budget sa palarong pambansa. Ang mga subuanon malipay ni ana. Mahimo ra gyud ni Raymond Garcia makikigala sa mga kontra ni suspended Mayor Mike Rama o hinaot makapakita siya og positibo nga mga bunga na dili mga kaso o way kinutuban nga mga buruka kundi mapatuma na ang mga proyekto, mapalambo na ang mga programa. So sama sa naandan si suspended Mayor Mike Rama na nagpatuong rule of law ang kinakusgan niyang plataporma wa masuhito sa balaod nga gisandigan niya sa iyang tiyabaw nga nung giusab ang iyang mga lagda o mga polisiya. Dirugod sa usa na to ka viewer ka ganina, wa gyud bisan usa nga ni protesta kay nakaplagan nga ang tanang mga lagda o mga polisiya nga gipasugdahan ni suspended Mayor Mike Rama pwerte man ding taphawa, pwerte man ding gastuha ang buhi sa katawan na usik-usikan man di ay sa pamunuan niya.